The Ice Cream Boy sa Hitago, Kagawad Den Lawrence Dugong Ahonan uban sa iyang gwapita nga asawa. Elsa Ray Faith Ahonan. And let's welcome Sangguniang Bayan member Kagawad Mamerto Orquillas and his lovely wife Maria Teresa Orquillas. Okay. Okay, ang atong isunod, ang atuang napili o di na gyud malalis ato ng kagawad sa pag-usab walay lain Kagawad Nicole Toto Velasco. Ako ba nang iyaang Father Kagawad Ilson Velasco. Okay, sarap partner. Okay, partner, ang sunod. Atong pinalanggan, I love you all ng Hitago, Vice Mayor Rudy Damasing. together with his lovely wife Rosita Damasing. Okay. Ang atong isunod, ang ato ang gipaabot, gikahinaman, nga mamahimong modala sa rinda sa katawan sa lungsod sa Hitago. Ang atong mapinanggaon na inahan sa lungsod sa Hitago. Walay lain! Mayor April Ron Davio! Okay. Ato nang nasaksyan nga diin mga katawhan sa lungsod sa Hitagom ang inyong gipaabot nga modalas sa rindas sa katawhan ani ana sa inyong atabangan. Sigon sa mong gingon, kita makalaom nga ang serbisyo ni April W. Mayor nato karon magpadayon nga magpabilin sa inyong kasing-kasing o karong Lunes pohon magsugod na ta. So partner, yes, tahanan naabot na ato ang Angel of Sin ang Hitago. Ladies and gentlemen, let's welcome Sangguniang Bayan member Shirley Taroy. amang bana ani. Single. Amang bana sa petisyon. So okay. Okay, again mga igsoon, atong palakpakan ang atuang mga opisyal sa lungsod sa Hitago. Yes, thank you. You may now take your seat. So mga igsoon, mga kagawad, palihog manlingkod. Ato nang tawagon ang nagkadaiya nga mga nagdala sa ilaang sa ilang mga kayubos. Itugot uryos ng gugma panaghiusa amo nga mabatunan tungod kay kini mao ang dalan alang sa kalampusan. Tuguti Ginoo nga sa ilahang pagdumala sa among nga lungsod, amo nga maangkon ang dako nga kadaugan, angkon namo ang dako nga kalipay, maangkon ang dako nga kalambuan. Mahigbangon kami gikan sa pagkahikatulog ug labaw sa tanan. Among maangkon ang panaghiusa tungod kay pinaagi niini among makita ang imong himaya sa ilahang pagdumala. Salamat Ginoo, ikaw magapandong kanila, igahatag ang gahom sa Malang Espiritu Santo, ug salamat nga ikaw magahiusa kanamo diha sa imong panaghiusa. Salamat sa imong gugma kaluoy, sa imong panalangin ug sa tanan ining kapunon. Among gisalig kining tanan, pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus, nga among personal nga manuluwas. Amen. Please remain standing to officially open our part to sa ato. Ang mga opisyalis sa lokal o atong opisyalis sa lalawigan. Daghang salamat o maayong hapon kanatong tanan. Daghang salamat board member secretary no sa ato ang probinsya sa Misamis Oriental. O dili mamahimo Loruno, sir. kayo nga papa. Ato nang tawagon ang nagkadaiya nga mga nagdala sa ilaang sa tuwan walay lain Kagawad Nicole Toto Velasco. Okay, partner. Ang opisyalis sa lokal o atong opisyalis sa lalawigan. Daghang salamat Daghang salamat, partner. o maayong hapon kanatong tanan. Board secretary no sa ato ang probinsya sa Misamis Oriental. O dili mamahimo kayo nga papa.
ang atong bagong atong saligan sa pagpangutundanan kanaton tanan nga katawan sa lungsod sa Hitago. Manumpa na sa ilang mga katundanan palihog isa ang imong tuong nga kamot o sunduga ako pag panumpa. Ako si inyong pangalan isip na pili kapag kagagawad sa lungsod sa Hitagong Misamis Oriental, manumpa nga akong panalipdan o dipinsahan ang konstitusyon sa Pilipinas o akong tumanon ang mga balaod o mga palisiya sa Republika sa Pilipinas. Kung ako usab manumpa nga akong panalipdan ang pagsalig o kumpiyansa sa katawhan, pinaagi sa pagbantay nga dili makawang makawat o mausik ang buhis nga hinaguan sa katawhan. Kawas nini ako usab manumpa nga akong buhaton ang tanan aron mapanlipdan ang kinabag-an nga interes sa katawhan niining lungsod nga akong ipanumpaan nga serbisyuhan o alagaran. O sa katapusan ako manumpa o musaad nga kamo serbisyuhan sa tumang kaligdong kamatinud-anon katarong o kadyosnon. Kaluyan ako sa Diyos. Gipanumpaan o gipaningkamutan kini sa atubangan kanako karong adlaw nga mao ang ika-29 nga adlaw sa bulan sa Hunyo tuig 2025. Congratulations kaniyon. Palihog ay isa imong tuong kamot o sunduga ako pag panumpa. Ako si Vice Rudy Damasi. Isip na pili nga Vice Mayor sa lungsod sa Hitagong Misamis Oriental. Manumpa nga ako Pilipinas o akong tumanon ang mga balaod o mga palisiya sa Republika sa Pilipinas. O akong usab manumpa nga akong panalipdan ang pagsalig o kumpiyansa sa katawan, pinaagi sa pagbantay nga dili makawang makawat o mausik ang buhis nga hinaguan sa katawhan. Gawas nini ang kinabag-an gawas nini Kauban sa iyahang pinalanggaw supportive kaayo nga bana STO1 Sir Joselito Mijos Ruhaya kauban sa iyahang mga pinalangga nga mga anak. Okay, katawhan sa lungsod sa Hitago maniya karon nana sa inyong atubangan ang atong bago nga pagkamyor nga mulagan kanatong tanan manumpa na sa iyang katundanan.
Palihog, iisa ang imong tuong kamot o sunduga ako sa pagpanumpa. Ako si April Rose W. April Rose W. Isip na piling mayor Isip na piling mayor sa lungsod sa Hitago, Misamis Oriental. sa lungsod sa Hitago, Misamis Oriental. Manumpa nga ako nga akong panalipdan og dipindihan ang konstitusyon sa Pilipinas. nga akong panalipdan o dependahan ang konstitusyon sa Pilipinas. Og akong tumanon ang mga balaod Ug akong tumanon ang mga balaod og mga palisiya sa Republika sa Pilipinas. ug mga palisiya sa Republika sa Pilipinas. Og ako usab manumpa Ug ako usab manumpa nga akong panalipdan ang pagsalig og kumpiyansa sa katawhan. ang pagsalig o kumpiyansa sa katawhan. Pinaagi sa pagbantay nga dili makawang Pinaagi sa pagbantay nga dili makawat ug mausik ug mausik ang buhis nga hinaguan sa katawhan. ang buwis nga hinaguan sa katawhan. O gawas niini Ug gawas niini ang kinabagan nga interes sa katawhan ang kinabag-an nga interes sa katawhan. niining lungsod nga akong gipanumpaan Niining lungsod nga akong gipanumpaan nga serbisyuhan og alagaran. nga serbisyuhan og alagaran. Og sa katapusan Ug sa katapusan ako manumpa og musaad nga kamo akong serbisyuhan ug musaad nga kamo akong serbisyuhan sa tumang kaligdong kaligdong kamatinud-anon katarong og kadyosno. ug kadyosno. Kaloy-an ako sa Ginoo. Kaloy-an ako sa Ginoo. Gipanumpaan o gipaningkamutan kini sa atumbangan kanako karong nga adlaw nga mao ang ika-29 nga adlaw bulan sa Hunyo tuig 2025. O congratulations yan. Okay, congratulations. Ang mga leader sa lungsod sa Hitagom, kauban sa mga supporters sa matang barangay. O usab at pasalamatan maigsoon ang atong board member sa lalawigan sa Misamis Oriental. Nag-uban mi sa Grand Caprice, kauban sa team, board, nakahipolo ko, itawag atong senador, ikaw ang tulay nga matagaan og presto ang lungsod sa Hitagom kana. Board member Nancy Mados, kapalo ko na sila kauban dito sa nasyonal. O sa ako nga ika-18 katuig sa ako pagmalagad sa lungsod sa Hitagom makigsunan. Pero dili ko kaundangon tungod kay nakita lang ko ang mga talento sa akong mga kauban nga kagawad. Duha ka termino, kagawad ang sigpat, huwag magsaba nga may maligtingog. Daghan na mo nga mga meeting sa Philippine Councilors League, mga seminar, wa po niya ipakita ang iyang talento na magidiay. Ako binata, kagawad Bimbim, last term na siya. Pero mayo ayan pag last term maigsoon kay 2028 naman sa mahuman. Ako kay ugma alas 12 in punto. Matapos nagyod ang akong akamoy magtuba. Natapos ang akong termino. Apan bisan pa man yana maigsoon natapos ang atong termino sulod sa 18 katuig. Pero ang atong serbisyo maigsoon magapabilin. Tuod og alang sa makatawan sa lungsod sa Hitagom. Kada lang. Busa nga
sa tanan nga mga bisita karon dinhi nako sa usahon matag barangay napay sa gikan sa Bukidnon di ko masayop na luyo sa akong amigo Sir Lagbas ato dahil pong accountant Sir Buray Sir John Kaabag sa grupo sa Team W. Di na ko po sa usa may suod pagpasalamat kaninyo. Labaw sa tanan una nato nga pasalamatan may sa ko ng ikaingon atong labaw magagahom o wala siya wala pod mo karon kung wala pod ang makatawhan sa Hitagom matag barangay wala pod mo karon pero salamat sa mga katawhan sa 11 ka barangay sa inyong dakong pagsalig pagpiyal sa ato nga mga leader nga inyong gipili para moalagad sulod sa tulo ka tuig 2028 mayson makita na nato ang ilang mga programa tungod kay na sila yung mga priority nga agenda nga makita sa makatawhan para sa pagpalambo sa atong lungsod sa Hitagom. Una nga ako bahin mao na pagsira daghan kayong salamat sa inyong pagsalig pagpiyal nako sulod sa 18 ka tuig. Ug ba alas 12 in punto nang hipos na ko may igsoon atong mandi ako nang ipambalot ang akong mga butang sa lamisa ug ang akong lamisa mga igsoon giilugan ako sulti nyo giilugan na akong lamisa tungod kay tulo ang nag-ilog kay naman ko sa pirtahan mula nga ahog ipalabon sa akong pinatakay last term mambod siya karon ang pirtahan siya ang magdawat sa mga solisito niya sa mga tao sa atong barangay o ako manginaot nga akong mga kauban kung mana ko abli ko inyo kay ako nang pag-solicit anara o sa sige may salamat o mayong hapon sa tanan.